Gianunsyo sa Pag-asa ang posibilidad sa pagsulod sa usa o duha ka bagyo sa Philippine Area of Responsibility sa hinapos sa buwan sa Hunyo. Giklaro sab sa Pag-asa Mactan nga tungod sa kusog nga surge sa hangin nga bagat, ang pag-uwan-uwan nga nasinati karon sa Subo ug dili hinungdan sa low pressure area kun LPA. Gani gibutyag sa weather specialist nga si Romeo Aguirre nga magpadayon ang uwanon nga panahon hangtod weekend. Consistent atong models, ma'am. Hapon o gabi itaas kay og chances for thunderstorm development. Mo ni nga karong hapon na hangtod gyud tibok weekend kun doon natin mga events magdala tag payong o raincoat panangga sa ulan ug init kay morning until noon time. Possible pa ang atong sunny conditions pero ikaabot sa afternoon ug evening puli na gyud mga thunderstorms nato. Nagkanayon sab si Aguirre nga anaa pa ta karon sa neutral period sa La Nina o gipaabot nga mag-transition kini sunod buwan sa Hulyo o Agosto. Mao nga sa pagkakaron, anaa pa sa kasarangan ang wind and sea conditions sa atong kadagatan. Apan gipasidan-an gihapon ang atong mga mananagat sa pagbantay sa panahon ug paglikay sa pagbiyahe kung maobserbahan nga dunay mga thunderstorm sa kalangitan. So atong pahimangno kati atong mga drainage atong mga panimalay sugdan na atong hinlo kay anak man ni kaning mga baha-baha magsugod na magyud nakabalita na kita ginagmay pa atong ulan na wa pa ta naglaninya nanay ulan-ulan so limpyuhan atong mga drainage atong mga atop ato nang lig-onon mga busot-busot ya tapakan retrofit atong balay lig-onon nato. Abiso sa Pag-asa alang sa tanan nga kinahanglan kanunay updated sa mga weather conditions aron makaandam kung dunay mga kusog nga pag-uwan. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.